Maayong gabi mga kaigsuunan, maayong buntag, maayong udto kung unsa mga nini nga oras ninyo makita nga video. Karon mga kaigsuunan, gusto ra na ako mag-share, magpahat sa inyo may tungod sa mga pipila ka mga teksto sa Biblia. Karon mga kaigsuunan, ang ahaw ni ginganlan nga kiuluhan ako ni siya or choose one, God or evil. Choose one, God or evil. So mao ni atong pagahisgutan karon mga kaigsuunan. So una sa tanan, gihangyo na ang tanan nga mag-uban ta sa pagampo. Ablihan nato sa pagpinagi sa pagampo ang ato nga paghisgot karon. So magampo ta. Dalagan ka Dios sa rapusan, itak na sa kabiyon, palihog ipasabot ka namo ang pipila ka mga pulong nga among pagahisgutan gamit imong bulang kasulatan. Din masabtan namo ang mga uyon diya sa mga tubangan ng mga binuhatan may tungod sa kaayo o mga daotan. Makaayo ka namo o dili makaayo ka namo. Pasalaw ka man sa ngalan ni Jesus. Amen. So karon mga kaigsunan, adto ta sa Salmo 1 versikulo 1. Salmo 1 versikulo 1. Diri nag-ingon mga kaigsunan. Bulahan ang tao nga wala magalakaw sa tambag sa mga daotan, ni magatindog sa dalan sa mga makasasala, ni magalingkod sa mga lingkuranan sa mga mayubiton. Diri nag-ingon mga kaigsunan, bulahan daw ang mga tao nga wala magalakaw sa mga buhat, sa tambag sa mga daotan. Bulahan tungod kay wala sila magatindog sa dalan sa mga makasala, ug bulahan kay wala sila magalingkod sa mga lingkuranan sa mga daotan. Diri mga kaigsunan, nasayran nato nga kung kinsa tong bulahan, sila tong nagabuhat og maayo. Walay bulahan nga tawo nga kanunay buhat og mga daotan. So, halimbawa, ang tao dunay isa ka tawo nga iyang pagpanginabuhi is pagpatay sa iyang isig ka tawo. Pwede siya bayaran nimo, doon na kay ipapatay. Pero ma-feel ba nato nga kadtong bulahan ta tungod kay natay trabaho, unya dagko ang kwarta nga niabot sa ato, pero ang atong pamaagi sa pagatong trabaho is pagpatay sa imong isig ka tawo. Bulahan ka ba o dili? Dili bulahan ang pagdubuhat og daotan. Trabaho nimo pagpangawat, bulahan ka o dili? Dili. Ang tinuod nga bulahan mga kaigsunan, ang kanunay pagbuhat sa mga ayo nga mga butang. Mga butang, mga binuhatan nga makapahimuot sa tubangan sa Dios. Mao na ang tinuod nga bulahan. Bulahan ang mga tao nga wala magalakaw sa dalan sa mga daotan. Igsuon, isa sa mga experience na ako, gusto na ako i-share sa inyo. Sa guba sa among pamilya. Kung taas ni siya nga istorya, pero akong himuon nga short tungod kay pipila lang ni ka short message lang ni. Karon mga kaigsuunan, sa among pamilya, sa pagkaguba sa among pamilya, kung gisunod na ako ang kinaiya o ang mga yapak sa kinabuhi ni Papa, dili ko bulahan. Uyon ko sa mga daotan sa dili sakto nga dalan. Tungod kay ngano, kung nasayod mo mga igsoon, ang akong mama gipatay sa akong papa. Mao na siya mga kaigsuunan. O kinsa may imong pilion, Ginoo o ang daotan? Mao ni mga kaigsuunan, gusto na ipasabot sa inyo nga kanunay jud ta magampo. Iampo nato atong mga kaigsuunan, pamilya, barkada, silingan. Nga kanunay ta panalanginan sa Ginoo. O labi na sa atong mayong panlawas. Kay kung wa tay mayong panlawas, di ta maka survive sa atong kinabuhi karon. Ang importante karon nga panahon, atong pangitaon si Kristo.
atong idiskubre ang atong kaugalingon kung para sa asa man ta unsay tumong sa atong pagkatao. Para ba ta sa pag serbisyo sa Ginoo o para ta sa pag serbisyo sa daotan? Mao ni ang kinabuhi sa kalibutan, pagbuhat og maayo o pagbuhat og daotan. Mga igsoon, sultihan ta mo, kung wala ko maminsahi sa maayong balita, wala ko sa inyong atubangan karon, dili ko maghimog short message o mensahe mahitungod sa Biblia, kung dili naara ko nagalaroy-laroy sa kalsada karon mga kaigsunan. Mao ni ang akong gusto nga ipaabot sa inyo nga dili ang Ginoo mopili og tao nga moduol sa iya. Madaotan man ka o wa kay mga record nga wa ba kay record ng mga binuhatan nga daotan o madaotan man ka, basta moduol ka sa Ginoo, wa imposible mga kaigsunan. Gamhanan ang pulong sa Ginoo mga kaigsunan. Kaya mudulot diri sa atong kasing-kasing. Bag-ohon niya atong hunahuna, hatagan ta niya hunahuna nga haruhay. Pag kinabuhi nga di ta magproblema kung unsay ato mga sunod na mga supply nga moabot sa ato, sunod na mga kaadlaw, dili ta niya problemahon mga kaigsunan. Nakasurvive ko pinagi sa kauban nako ang Ginoo. Mao ni karon mga kaigsunan, atong itandi ang kinabuhi nato sa wa tay Ginoo o sa natay Ginoo. Itandi nato ang kinabuhi nato sa kaugalingon nga experience. Sa wala pa ko dawat sa mensahe sa mga balita, wa pa ko ginawa na nga time. Siguro nasayod ko sa word nga God, pero ang akong pagkinabuhi dili uyon sa atubangan sa Dios. Tungod kay ang akong kinabuhi sa una, bisyo, inom, manigarilyo. Unya sa niabot nako sa punto nga naminaw og mensahe sa mga balita, dahan niya ka desisyon ko sa kaugalingon nga magpabautismo. So mao ni nahimo kong isa sa mga pamilya sa among iglesia Seventh Day Adventist, o nahimo kong iway leader sa Tagbayani Church. Unya sa Buena Vista Church diri sa Agusan, nahimo kong superintendent. Doon ako yung mga experience ng mga kaigsunan mahitungod sa among mga diri sa among church board sa Buena Vista. Daghan kay kog na experience sa akong pagkabatanon nga naka-appeal ko inig mag-meeting sa church board. Daghan kay kog mga na-experience nga dugang kahibalo sa akong kaugalingon tungod sa gibuhat sa Ginoo kanako. Kadtong mga kahibalo dili to gikan sa akong kaugalingon, I mean gikan sa Ginoo. Tungod sa iyang pagkamaayo, wa kunya gipasagdan. Kanunay siya kauban kanako. Dili lang kanako kanatong tanan. Ang Ginoo dili bias mga kaigsunan. Nganong makaingon ko nga ang Ginoo dili bias? Hatagan ta og sample mga kaigsunan. Kita ng mga tao diri sa kalibutan, duha ka klase, maayo ug daotan. Karon mga kaigsunan, hatagan ta og sample. Kini nga duha ka hektarya basakan. Kini nga basakan sa tuong nga kamot, mao ni ang basakan sa maayo. Unya ang kining sa wala, mao ni ang basakan sa mga tawo nga daotan. Sa diha nga nihatag ang Ginoo og ulan, dunga na sila gipanalanginan og ulan. Dili lang pagbusdak sa ulan katunga giulanan ang maayo, ang sa daotan wala. Ang Ginoo dili bias. Ang Ginoo lang, ang pinakadabis sa Ginoo, kabalo siya mo luwas sa mga taong Kristohanon. Mao na ang pinakadabis sa Ginoo. Kanunay siya nagsupply sa ato og grasya. Daotan man ta o nasa uyon sa kabubuton nato mga binuhatan, mao ning pinakadabis mga kaigsunan. Choose God, not evil. Tungod kay ang Ginoo paulanan jud kag sakto og mga panalangin. Kung piliyon ka sa daotan, ay pamapanalangin moabot sa imo. Pero pipila lang.
no. Dinhi sa Mateo sa Mateo 26 versikulo 41. Diri nagsulti mga kaigsunan. Gusto na ako ni pasamtok sa matagusan nato kakaugalingon nga importante ni kaayo labi na karon nga panahon COVID dako kayong krisis ang panghitabo sa atong pamilya, dunay kalisod, dunay mga klase-klase nga mga problema nga nidangat sa ato tungod kay nausab ang sitwasyon ang dagan sa atong panahon tungod niini nga virus. Mateo 26 versikulo 41 diri nagsulti, pagtukaw o pagampo kamo aron dili kamo mahidalin-as ngadto sa panulay sa pagkatinuod paninguhaa ang espiritu apan ang diri ahong usbon mga kaigsunan medyo layo ko nagbasa. So true. Pagtukaw pagampo kamo aron dili kamo mahidalin-as ngadto sa panulay sa pagkatinuod paninguhaon ang espiritu apan maluya ang lawas. Mao ni mga kaigsunan, no, energetic kaya atong espiritu pero luya atong lawas. Nakadungog ta sa mensahe pinaagi sa social media o nakadungog ta sa TV o nag-YouTube ka o nag-Facebook unya nakadungog kag mensahe about love, about God o sa radyo ba ka nakadungog na interesta nagsigitag paminaw unya mao ni sa sige nimo paminaw nasabtan nimo ang process sa pagpasabot sa balaan nga kasulatan unya naka-decide ka sa imong kaugalingon nga magpabautismo karon mismo energetic ka imong espiritu kabi gipaninguha jud sa imong espiritu nga makuan ka ba mabautismuhan dayon ka. Ang problema luya ang atong lawas, liksi ang espiritu luya ang lawas, murag na diferensya. So mao niya nga ato karon buhaton tungod kay nanginguha man ta nga isa sa mga niluwas pag-abot ni Kristo sa iyang ikaduhang pagbalik. Ang atong buhaton ani hatagan nato pagtagad ang pulong sa Dios. Ayaw baliwala. Kay kung baliwalaon nimo walay mahitabo sa imo. Walay mahitabo nga good news. Together again lang gihapon mga kaigsunan. Kung unsa ka niadto og nakadawat kag mensahe pero wala nimo ongoing move forward imong kaugalingon. Excited na ka sa pulong sa Dios, imo jud siyang gipaminawan, gitukip jud nimo siya maayo, gitun-an og maayo. Unya luya kay imong lawas ba. Dili ka cooperate madtog simbahan karon pero pag adtog simbahan luya man kay imong lawas ra. Pero ang imong imong una-una tuwa sa simbahan pero imong nindot mo ilaag, lawas nimo ilaag. Buhat ni sa daw ta mga kaigsunan mao ning bantayan nato magtukaw ug magampo ta kanunay aron dili ta tukob sa kaaway tungod kay ang kaaway karon sama sa leon galibot-libot ra kung sinkin sa iya pagkakanon, no. Ang pinaka-importante ani mga kaigsunan is mao ni nasa Isaias 41 versikulo 10 diri jud nato masabtan mga kaigsunan nga ang Ginoo dili pasagad sa ato, diri nato mahibaluan. Isaias 41 versikulo 10 nagsulti diri, ayaw kahadlok kay ania ako uban kanimo, ayaw pagtalaw kay ako mao ang imong Dios. Palig-unon ko ikaw, oo buligan ko ikaw, oo ituboy ko ikaw sa tuong kamot sa akong pagkamatarong pagkanindot sa saad sa Ginoong Dios mga kaigsunan. Ayaw kahadlok, ayaw pagtalaw, buligan ko ikaw, ituboy ta niya sa iyang tuong kamot. Unya unsay ato buhaton ani? Syempre atong idasig nato atong
kaluyahon ang atong kaulayahon ato na siya i minus. Mao ni imong kaluyahon mga kaigsunan. Ingani kadako sa kumo. Imong kadasigon mao ni dako man tuod tanaw ng imong kaluyahon pero imong kadasigon is lapad. Kaning kalapad mga kaigsunan, kalapad ug ingani kadako nga kadasigon padak ipadyud na mga kaigsunan. Kung kani dili pa kayo siya malukop sa imong hunahuna, sa imong pagkadasig padak ipagyud nga lamunon hantod sa mga lukop na ang kaluyahon mawala na siya di na makita dasig. Sama ra na siya sa mga kaigsunan, sama ni ini na t-shirt. Kaning mic mo niya kung kaluyahon. Unya kani ingani kada ko na ko mo na yung kadasigon. Kung mudako ang ang kaluyahon na ang kaluyahon na ni dako sama ni ining t-shirt nga puti. Unya ang kadasigon mo ni ang buhaton na ana padak-an na ang kadasigon. Ang kadasigon na padak-an na mao na ni ang background nga pintal. So kung dako kay mo kaluyahon mas padak ipang imong kadasigon aron dili ka mapildi sa yawa. Mao na ang pinaka the best nato mga kaigsunan nga buhaton. Wala jud koy lain ma-share mga kaigsunan nga pampadasig kung dili kanunay jud ta magatukaw sa atong kaugalingon, mag-ampo ta kanunay kang Kristo. Tungod kay maunay process isa ato ihandom nga kinabuhing dayon sa iyang ikaduhang pagbalik. Gusto nato kitang tanan maluwas. Ang Ginoo dili kung pasagad kabalo siya mo una-una kanato. Kanunay siya nagatan-aw sa ato, dili bulag ang Ginoo, nakakita siya sa atong sitwasyon. Kung naglisod ta, dunay panalangin para sa ato. Hulata lang tungod kay ang Ginoo muhatag panalangin. Kanunay sa pagmata nato sa kabuntagon, do na tay ginhawa. Napatay gininhawa, panalangin. Ihatag sa Ginoo. Panglawas, nasa may panlawas, panalangin. Ikan sa Ginoo. O sab mga kaigsunan, naghangyo ko sa inyo sa kinasingkasing nga kini nga video na bisan tuod o ingani ra kamubo ang akong ma-share sa inyo nga video. Palihog hatagig pagtagad. Kung mahimo i-share ninyo ni sa inyong mga friends aron pod sila mapanalanginan, makadungog sila sa mensahe nga atong gihisgutan karon. Pangulahing pangutanan nako nga ikaw ra ang makatubag ani sa imong kaugalingon uban sa pag-ampo sa Ginoo. Pangayua sa Ginoo ang kaalam. Kinsa man ang imong pilion, choose one, God or evil. Ikaw ang makasulbad ana mga kaigsunan. Yampo pangayog kaalam science sa mga umalabot nga itugot sa Ginoo. Actually sa tanan ng mga binuhatan na uyon sa kabubuton sa Ginoo sa atubangan na mga maayo is ginatubag na sa Ginoo. Uyon na tubagon kanunay na sa Ginoo. O karon mga kaigsunan, tapuson nato ang atong video tungod kay dunay mga medyo saba na mga silingan na mga labay. Pasensya kayo sa background na. Tungod kay na mga tao, motor sa sakyanan, mulabay. Unya karon pud ko naghimo video tungod kay niundang na pa music na mga silingan. So tapuson nato ni sa pinagi sa pag-ampo tungod kay ablihan man nato sa pag-ampo, tapuson pud nato pinagi sa pag-ampo. Dalaygon ka o Diyos sa katapusan. Na Ginoo, salamat kayo sa mga mensahe na nadungog. Hinawat ka tumagpabilin sa mong kasing-kasing unahuna o may apply na mo sa mong kaugalingon ang mga binuhatan ng magkauyon diya sa kampo. Tabangi kami mga igsunan Ginoo sa pagpili sa maayong mga desisyon kung kinsa man ang pilion.
ikaw ba uwang dautan apan kami naghangyo na ikaw mulandag kanunay sa among kasing-kasing unahon na hatagig pagbarog o kasidlak ang among kinabuhi. Wala kami mahimo Ginoo kung wala ikaw. Pasaylo kami sa masala sa ngalan ni Ginoo Jesus. Amen. Salamat sa paglantaw o please subscribe.